Magbanay sa kapitana sa usa ka barangay sa Cotabato City ang gipamusil samtang nagbiyahe. Bana sa kapitana, patay samtang samdan ang kapitana nga gituuhang puntirya sa mga sospek. Apan laing sibilyan ang patay sab, humanadamay. Ani report ni Efren Mamak. Nabulit sa mga igo sa bala ang front seat ni ining usa ka puting SUV human gipamusil sa Jose Lim Street, Barangay Poblacion 5, Cotabato City pasado alas 10 sa buntag adlawng Martes. Nakaangkon og daghang igo sa bala ang driver nga giila nga si Michael Pusaka. 42 anyos kinsa bana sa kapitana sa maong barangay nga si Pahima Pusaka nga kuyog sab niini sa maong sakyanan. Samdan sab ang kapitana sa wala nga abaga. Gilayong gidala sa ospital ang mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang bana niini. Samtang nakahiagom sab og minor injury ang mga lalaking anak sa maong magtiayon nga nag-edad og 3 anyos og 11 anyos gumikan sa mga buak nga samin sa maong sakyanan. Hinuon luwas kini og wala na gidala sa ospital. Apan atol sa pagpamusil, nadamay ang usa ka lalaking payong-payong driver nga dead on the spot gumikan sa mga samad pinusilan sa lawas. Anaasa 64 ka fired cartridges ang na-recover sa crime scene. 17 ka buok niini posibleng gikan sa 9mm nga armas, samtang 47 ka buok ang gikan sa kalibre 45. Matod sa Cotabato City Police, gisundan sa upat ka mga sospek nga nagsakay og motor ang sakyanan sa Magbanay. Pag-abot sa lugar, didto sila gipamusil sa mga sospek nga gilayong misibat. Hinuon dunay persons of interest ang PNP. Regarding po sa suspect, mayroon na po tayong persons of interest. Napag-alaman natin na 4 na unidentified na mga kalalakihan ito na sakay sila ng black motorcycle. Matod sa kabanay sa biktima, kinsa kapitan sa Mother Barangay Kalanganan, Cotabato City, posibleng punteriya kuno sa mga sospek ang kapitana nga iyang igsuon. Yes, according kay Kapitana, nung nakita nung husband ni Michael, yung si Kapitana yung target, parang dinapaan niya si Kapitana, parang sinalo niya yung para lang hindi mapuruan si Kapitana. Matod sa PNP, personal grudge kuno ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Initially, ito ang tinututukan po ngayon una pa ating investigating team na malamang po believed to be personal grudge ito. Apan sumala sa kabanay sa biktima, politika kuno ang hinungdan sa pagpamusil. Solid political motivation din naman ito. Politics ang pinagsimulan nito. Sa karon, nagbugna na ang Cotabato City Police ug Special Investigation Task Group alang sa pagtutok sa maong krimen. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.